Hello, good morning. So ning sayong kabuntagon ato himuon mang limpyo tas sagingan na. So yung kay sagbot na kay palibot na. So masaging kapiyuta na og kuan. Kapiyuta na mga muti-muti, cover crop. So wala to nasugdan pa og limpyo. So dinhi nga side hawanan na karon sa kata des taas. Yeah. Yan na. Tagdalan sa katang hawanan ng nakaagita. Ito malimpyuhan ang naas-taas niya. Ang kita din eh. Itagi. Dili na to ni hawanan. Dili ta makasaka des taas. Medyo makaagi-agi na ta. Oops. Ano to, agianan karon eh. Ang hawanan. Puno na sa mga cover crop oh. Pinasag buta. Na din yung mga fern food. Ano ginabaligya bitaw. Ano siya? Walang mga pako-pako. So, angat ta. Angat, paangat ta, paangat. Medyo hawan-hawan. Yuhan yung saging din. So, nakita na saging. May bunga. Na siya. Saging tunda na siya. Ito na siyang limpyuhan. Saging tundan. Kapiyutan ng mga sagbot. Ito siya parang may hawanan. Punuan yung saging. Sayang kayo. Saging tundan. Okay. Dahil na ba kayo mga magtundan ro? Nagkakini makaayos lawas. So, importante yun nga mapauntag saging. So, kini nakahatag ka na ito kusog sa itong lawas. Importante yun nga na kay tanong saging. Tungod kay kung sige nagagpalit ang saging niya sa market. Kargado na naog chemical pang butangan na lahi sa ikaw yung tanom, ikaw po yung magpahinog, diha ka makakaon eksakto na lami sa saging ba nanata diri nga part nanata the first bungtod nalipyuhan ato saging na saging tundan. Oops. Kalingawan ng limpyo. Wala ang limpyo. Pagkita na. Oops. So mao ni ang update sa ato nga kasagingan. Puno gyud sa sagbot, no? Ni siya nga side. Kapiyutan ng mga sagbot. Kalingaw limpyo. So this is Kutob. Thank you for watching and God bless us all. Bye bye.